at tindahan o karinderya ni Ma'am Marlene Udtuhan sa iyang karinderya o store. Unya ka-adventure, nako karon diri sa lungsod sa Danau, Bohol. Nako diri nagdaking unya ari pog ko maghapitan sa ilang karinderya diri kang Ma'am Marlene nga karinderya kay lamian iyang mga sudan diri ka-adventure. Ato makita karon matag alas 12 sa udto diri daghang mga tao diri mga suki niya mo palit og mga sudan kay ang iyang sudan affordable, barato, unya lami kayo iyang sudan diri ni Ma'am Marlene Udtuhan. Okay, ito makita karon ang mga paninda nga mga sudan ni Ma'am Marlene. What's up ka-adventure? Shout out ko sa mga official sa lungsod sa Danau nga nako karon diri. Okay ka-adventure, makita na to ang mga suki nga palit og sudan ni Ma'am diri sa iyang karinderya. Nya makita na to ang mga sudan na si Ma'am karon diri ka-adventure para makita. Usa pa siya panginabuhian sa mga bulanon. Ang yang negosyo ka-adventure mga sudan ni Ma'am Marlene Udtuhan. Yan ang mga suki ni Ma'am, namili ng mga sudan ka-adventure. Napoy mga kuan, sagol pud ang tinda ni Ma'am diri. Napod siya mga gulay, mga utanon na makita na to, mga panakot. Wala pud siya sari-sari store si Ma'am diri ka-adventure. Na mga nilot ng mga sudan ni Ma'am na isabaw na makita karon ka-adventure. What's up ka-adventure? Nakostina ni Ma'am Marlene Udtuhan. Karinderya niya nga business diri sa lungsod sa Danau, Bohol. Highway rin siya padong sa Buena Vista ka-adventure. Na yung mga suki karon na malit. Kay palitanan yun ni diri sudan ka-adventure kay ako gali gikan ko magdaking og buwad ari po ko muhunong kay lami kayo ang sudan ni Ma'am diri ni Marlene kari iyang karinderya. Mo gani siya palitanan diri sudan. Shout out ko ni Ma'am Marlene Udtuhan nga na siya karon na negosyo aning nga sudan diri sa iyang store sa karinderya. Mani kay kani kanang doble ni ang negosyo ka-adventure na siya tindahan, tapos siya mga gulayan, prutas, tapos siya mga kuan kana panakot. Kaya ay ang mga sudan diri. Karon ka-adventure busy karon si Ma'am kay karon ang oras nato karon alas 12 na. Manang daghan kayong mga namalit og sudan ni Ma'am. Tungod sa iyang affordable nga sudan. Nagabot-abot ng iyang mga suki. Shout out ko sa mga empleyado sa Municipality of Danau. Shout out. Hello, kaway Ma'am, kaway. Okay Ma'am. Mga suki ni Ma'am ang mga nagtrabaho sa Municipality of Danau. Na karon sila mamalit diri kay affordable unya lami kayo ang sudan ni Ma'am. Okay ka-adventure natakaron diri kay human na pug paniud to ni kaon ko ganina pag-abot na diri gikan ko sa Lubang, Buena Vista, Bohol. Nagdaking ko buwad sa akong iyaan. Shout out sa akong iyaan nga akong gihatdan og buwad si Yaya Ima Manatad. Unya karon hapit ko diri. Unya ako nakita si Ma'am nga ang iyang mga iyang negosyo nga sudan nga affordable kayo unya lami kayong nga sudan diri ka-adventure. Mano siya usa po ni siya nga panginabuhian diri sa Danau, panginabuhian sa Bohol, Bulanon, mao po ni siya ang mga negosyo pod ni Ma'am Marlene Udtuhan ka-adventure. Iyang karinderya. Unya ka-adventure tataw natong interviewan si Ma'am, hindi ko na yung mga namalit. Karon busy si Ma'am kay ang oras karon alas 12 na ka-adventure mo na
kusog nga palitanan ni ma'am diri sa iyang karinderya diri sa Danao, Bohol. Okay ka-adventure, shout out ka-adventure. Makita na to ang mga customer, mga suki ni ma'am. Nadang kayong klase ang mga sudan ni ma'am, nya affordable, nya barato, nya lami pa kayo yung pagkatimpla sa iyang mga sudan ka-adventure. Mo nang balik-balikan Diyos mga suki. Okay, shout out ka-adventure. Nata karon sa lungsod sa Danao, Bohol. Shout out ko ni Crisnel TV. Shout out ni Rense Renio Hinampas Junior officially. Shout out ninyo. Karon nagabot-abot ka adventure ang mga suki ni ma'am. Inga na gina makita ang pinakalamian nga sudan dire sa lungsod sa Danao, Bohol. Ang karinderya ni Ma'am Marlene Udtuhan. Kaya mga suki ni Ma'am dire sa iyang karinderya, nagabot-abot na ka-adventure ato makita karon. Yang mga suki ni ma'am din na malit na og mga sudan. Shout out ko sa mga official diri sa lungsod sa Danao, Bohol. At dara ang ilang municipality ka-adventure. Makita na to dito ilang munisipyo sa diri sa Danao. Manang mga empleyado sa Danao, Bohol ka-adventure inigting paniud to alas 12. Muari gyud na sila diri mamalit. Tanay na malit, tanay ni palit. Tanay ni palit ka-adventure ta. At to siya mo trabaho na pud to siya nya tataod sa munisipyo diri sa lungsod sa Danao. Ana. Ka-adventure na mga suki ni ma'am. Nagabot-abot na. Ano na to makita ang pinakalamian nga sudan diri sa karinderya ni Ma'am Marlene Udtuhan diri sa lungsod sa Danao, Bohol. Okay, what's up ka-adventure? Nako sa lungsod sa Danao, Bohol. Sa restaurant o karinderya ni Ma'am Marlene Udtuhan. Nya nakaroon ng mga customer nag-abot na ka-adventure. Nag-abot-abot na yung mga customer kay ting paniod to na pud karon ka-adventure manang nakaroon mga customer karon ka-adventure. Okay, ang kanang mura nagpamalit ang mga customer ni ma'am sa iyang restaurant. Karon mo ni ang mga negosyo ni ma'am, mga sudan na ipaliya ka adventure. Kasi nga na ni ma'am. Pork giniling ka adventure. Ini batong ibutangan o pasayan. Kini ma'am, inatayan ka adventure. Ato makita unya na apoy sinugba nga baboy, unya na po chay lumpia with kanang fried chicken. Unya ka-picture mga gabing mga lando, lamian ni mga sudan ni Ma'am Marlene. Sa ni ngana ni Ma'am? Bicol Express ka-adventure. Naipasayo sa may nganang pasayan nga gikon Ma'am. Gibutangan og kuan na basta gikon nga adventure. Unya napay ang sabaw. Napay kanang lawoy ka-adventure. Makita diri ka-adventure unya na yang inununan nga tamian kayo nga inununan ni Ma'am Marlene. O ka-adventure atong ariyon si Ma'am Marlene atong interviewon. Ma'am, pila na katuig ni Ma'am nagkarinderya Ma'am? 10 years na. 10 years na si Ma'am nagkarinderya. Unya kanang gikan sa 10 years Ma'am kanang puro ra gyud sudan imong tinda. Wa pa ning imong tindahan. Ngana ni tindahan? Naguna yung tindahan unya na may mamalit mga empleyado sa munisipyo kay dool raman ka-adventure ang munisipyo sa Danao, Bohol. Nagbaligya na lang po si Ma'am o mga sudan kay
katong mga empleyado ari palit unya. Karon natilawan sa mga empleyado sa munisipyo sa Danau Bohol nga lamian ang sudan ni ma'am. Karon gibalik-balikan siya. Matag alas 12 sa udto ma'am, may tigpalit nila ma'am. Og buntag mo wala pa. Napod. O napoy buntag adventure pang pamahaw niya. Kasagaran ang palit alas 12. Alas 12 gyud ang palit. Oy adventure kanang Napoy balot. pila ka bata nimo ron ma'am, Marlene? Tulo pa. Tulo pa ko na. Tulo pa ko na yung bata. Tulo pa yung bata ni Ma'am Marlene unya. Unsay trabaho ni Mr. Ma'am, Mr. Unsay trabaho ni Mr. Ano baker? Ang trabaho sa yang bana baker unya si Ma'am na siya negosyo sa karinderya mo ni negosyo. Mga 10 years siyang nag o na ni palit ka adventure at sang papaliton. O na yang customer ka adventure ni Ma'am Marlene. 10 years na siya na ninda og mga sudan unya. Ang una niyang gitinda ka adventure ang iyang tindahan. Sunod, nagkuhan siyang mga sudan kay na may mga nanarbaho diri sa munisipyo sa Danau Bohol. Mupalit og sudan, mo tong nagninda po siya sudan diri ka adventure. At makita ka adventure ang paninda ni Ma'am Marlene udtuhan diri sa lungsod sa Danau Bohol. Nya ma'am kanang okay ra ba ang kita nimo ni ma'am? Okay ra? Okay raman po. Sa usa ka sa kadlaw mo pila kay kita nimo? Pila? Pariha. Di magkapariha pero naiusahay mo sa kalibo sa kadlaw. Mga 3,000. Mga 3,000 ka adventure oh. May na po na oy kanang puntas magpuyo nga magtugtog ra nga way gibuhat, di ba? At least nga naay panginabuhian. Ya pwede na mabakti no? Okay ka adventure. Makita na to ang mga customer suki ni Ma'am Marlene diri sa iyang karinderya. May namili ay ang suki. Kung na inangutan ng adventure, pila ko na yung baryo nila sa list. Atong ariyan adventure kay tanang may nangutan og pila ko na iya. Atong ariyon si ma'am kalit. Hello ma'am, mayong udto ma'am. Kisay nga nato ma'am, kisay nga nato. Hasmin. Nagtrabaho ka sa munisipyo ma'am sa Danau? Oo. Ang say trabaho niyo ma'am? Nako sa RHU. RHU, okay. Rural Health Unit. Okay, na si ma'am karon ma'am, kaway ma'am. Daga single pa ma'am. Single local adventure, single pa si ma'am unya kanang usa may nagkanom kanang ako na kay pangutanom ha. Kanang usa man ma'am, lamian ba ang sudan ni Ma'am Marlene diri ma'am? Okay, ka adventure si ma'am ang gipangutana nga lamian ba? Lamian jud ang sudan diri Ma'am Marlene diri sa iyang karinderya. Okay ma'am, kanang kanang tatado mo trabaho na pa karon. Every day jud ka mukana na diri ma'am. Okay ka adventure, matag adlaw mukaon diri si ma'am kay lamian kayo ang sudan diri ni Ma'am Marlene diri sa Danau Bohol. Okay ka adventure, shout out ni sing ano? Hasmin. Shout out ni Ma'am Hasmin Duabis nga pinakagwapa unya karon ari magkananan sa karinderya ni Ma'am Marlene. Okay ma'am? Okay ma'am, nangutana si ma'am og pila ko niyang kanon yang mabayad ma'am. Okay ka adventure, ang nakaon ni ma'am just nakabayad siya og 40 pesos. Dinot diri sa karinderya ni Ma'am Marlene kay affordable. Nata sa business karon ni ma'am sa iyang karinderya. What's up ka adventure? Shout out sa mga empleyado sa Municipality of Danau nga ari magpalitan sa karinderya ni ma'am sa restaurant. Yan na po yun nga on sa restaurant ni ma'am na yung mga suki. Nya ari po kung magkananan ka adventure matag Bernis inigbiyahe na og buwad kay lamian ang mga sudan diri ni ma'am.
Okay ka adventure na ng mga suki ni ma'am. Namili nagsudan. Nata karon sa karinderya ni ma'am diri sa lungsod sa Danau Bohol ka adventure. Usapon ni siya ka negosyante og mga sudan, maligya og sudan, mga prutas. What's up ka adventure? Shout out ko sa diri sa tindahan sa Udtuhan store diri sa lungsod sa Danau Bohol. Mao gini mga lamian nga sudan diri ka adventure. Katong mga hisuroy sa Danau Bohol diri sa lungsod sa Danau. Adoola lang ang tindahan sa Udtuhan store o karinderya. Mapalit na to ang mga malamian nga sudan. Parang mga empleyado sa Danau sa municipality nagulian na, nagkabalit na sila sudan. Inigkaod to diri ka adventure kusog ag sudan diri kay ani mamalit ang mga empleyado gikan sa munisipyo sa Danau. Malakaw ra man ang munisipyo sa Danau ka adventure, mga pila ra ka meter ang munisipyo sa Danau. Shout out ko sa mga opisyal sa lungsod sa Danau Bohol nga ari magpalitan sa tindahan sa Udtuhan store karinderya ni ma'am. Busy si ma'am ini ka alas 12 sa Udto ka adventure kay mamoy palit dig mga sudan. What's up ka adventure? Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. And don't forget to click ang notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Okay na ilang mga suki diri na ngaon ka adventure. Ma'am, pwede may ka lang taga diri ra mo sir? Taga diri ra mo? Taga Danau ra? Taga Danau ra mo ma'am? Kaway sir, kaway. Mana mo kaon? Okay ka adventure. Karinderya ni Ma'am Marlene Udtuhan diri sa Danau Bohol at makita niya nagabot-abot ay mga bisita, ang iyang mga suki bisita, mga suki o niya mga customer ka adventure. So makita ka adventure tungod sa lamian nga sudan. Muna ako ka adventure mataglabay ko na diri kay agihan na naman siya padung sa ato sa lungsod sa Buenavista sa Barangay Lubang kaya ko maghatod og buwad. Buagi ko diri ini ka na muuli padung ko sa ubay. Ari ko happy diri kay ari ko magkananan kay lamian kayo unya affordable ang yang sudan, unya affordable pud ang mga pagkaon nga gibaligya ni Ma'am Marlene diri kadungkod. Unya 10 years na si Ma'am diri na maligya diri sa iyang karinderya diri sa lungsod sa Danau Bohol ka adventure. Makita. Shout out ni Ma'am Marlene Udtuhan. Karon diri may nagtakos sudan kay na siya customer. Okay ka adventure. What's up ka adventure? Mo ni atong target gyapon ka adventure panginabuhi sa mga bulanon ka adventure. So makita karon may ang sudan ni ma'am kay naghanap. Kanay nahurot ka adventure. So makita. Iya karon taon pagabot-abot na gitong mga customer niya dito kay ang uban sa trabaho sa munisipyo sa Danau papaman mo gawas ang uban kay nagagit ang trabaho ari gyud puton Danau ka adventure sa makita nga naginahingay nagkahurot ang pagkaon ni sudan ni ma'am tungod sa lamian ng sudan mo nang balik-balikan jud sa mga customer mga suki ni ma'am diri Ma'am Marlene sa iyang mga lamian nga kayo sudan sa makita ka adventure. Onya ma'am, kaway Ma'am Marlene, kaway. Okay ka adventure, maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayo kalimot pag-subscribe akong channel, Renato Adventurer. Ayo pod kalimot pag-click ang notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat, God bless ka adventure.